Juan, Kapitulo 4. Ang mga Pariseyo nakabalita nga si Jesus nakakabig og nakabunyag ug mas daghan pang mga tinun-an kay ni Juan. Apan ang matuod mao nga si Jesus mismo wala mangunay pagbunyag, kundili ang iyang mga tinun-an lamang. Busa sa pagkadungog ni Jesus niini, mibiya siya sa Hudiya ug mibalik sa Galilea. Sa iyang pagpaingon sa Galilea, gikinahanglan nga moagi gayud siya sa Samaria. Nahiabot siya sa usa ka lungsod sa Samaria nga ginganlag Sicar, nga dili layo sa yuta nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang anak nga si Jose. Adua didto ang atabay ni Jacob. Milingkod si Jesus tupad sa atabay kay gikapoy man siya sa panaw. Mga alas 12 na kadto sa udto. Niining tungura, ang mga tinun-an ni Jesus miadto sa lungsod aron pagpalit og pagkaon. Unya, miabot ang usa ka babayeng Samarianhon aron pagkalus og tubig. Miingon si Jesus kaniya, "Paimnar ako?" Ang babayi mitubag, Hudyo ka, og ako sa Marianhon. Unya nganong nangayo ka man ka na kog tubig nga mainom. kay ang mga Hudiyo gud ug ang mga Samarianhon wala may panagsan durotay. Si Jesus mitubag, "Kung nasayod ka paunta sa gasa sa Dios, ug kung kinsa kining nangayo kanimog tubig, mangayo kagayud unta kaniya ug hatagan kaniyag tubig nga naghatag sa kinabuhi." Ang babayi miingon, Sir, wala kay timba og lawang mga tabay. Asa ka man magkuha niya ng tubiga? Kini nga tabaya hinatag sa among katigulangan nga si Jacob. Ug siya ug ang iyang mga anak ingon man ang iyang mga kahayupan miinom gikan ni ini. Labaw ka pa ba di ay kang Jacob? si Jesus mitubag, "Ang moinom nining tubiga uhawon pag-usap. Apan ang moinom sa tubig nga akong ihatag kaniya, dili na gayud uhawon. Kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya, nga usa ka tuburan nga mohatag og buhing tubig, ug kinabuhing walay katapusan." Ang babayi miingon, Sir, hatagi ako nining tubiga aron dili na ako uhawon. Ug dili na usab ako muani sa pagkalos. og giingnan siya ni Jesus, "Lakaw, tawga ang imong bana ug balik nganhi." Wala ako'y bana. Miingon ang babayi. Si Jesus mitubag, "Husto ang giingon mo nga wala kay bana. Diha kay 5 ka bana ug ang lalaki nga imong gikaipon karon, dili tinuod mong bana. Tinuod ang imong gisulti kanako." Ang babayi miingon, Sir, nagtuo ko nga propeta ka. Ang among mga katigulangan nga sa Marianhon nagsimba sa Dios dinhi niining bukira. Apan kamong mga Hudyo nag-ingon nga kinahanglan sa Jerusalem gud simbahon ng Dios. Si Jesus miingon kaniya, "Babay, tuuhi ako nga moabot ang panahon nga dili na kamo mabalaka asang dapita simbaha ang amahan. Dinhi ba nining bukira o sa Jerusalem? Kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba. Apan kaming mga Hudiyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagikan man sa mga Hudiyo. Apan hapit na moabot ang panahon, ug karon ani ana, nga ang matuod nga magsimba sa amahan diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Mao kini ang mga magsisimba nga gusto sa amahan nga mo'y magsimba kaniya. Ang Dios espiritu, ug kadtong magsimba kaniya, kinahanglang magsimba diha sa espiritu ug sa kamatuoran."